Unsa ka, te? Te. Ay, buntag, te. Buntag, sir! Limahan na ka, sir! Sir, sudante. Naswing na, sir! Uy! Wow! Shrimp! Paborito ba yan ako ni? Oo, kami. Ay, pagsurag ang giluto ni mo, te? Kung mayroon pa kain na, paborito po na po na ba? Pati mo, tadi siron. Ano ka ba, te? Mukha na po ka? Sir, limahan ka, sir. Gamayar ko daning giluto ni mo, te, oy. Alam mo, naman laing good, sir. Ano mo na biya, sir? Good. Kami, oy. Round one, fight! Akin to! Sige, sir. Imuha lang na, sir. Ano sa te? Te! Hayop ka talaga! Saan to, Steve ba? Okay ra ka, te? Nang sa ka, te? Kailangan, sir. Nang sa galit ka? Wala man, sir. Imuha na itong sir, sir. Nasuko ka tungod sa shrimp? Wala, sir, oy. Isa lang buti na bilinti niya gamay ram gud pudi magiluto nga shrimp good. Kaso nakaon na mo gud ako te ani tungat ang tati oh mo oh. Gago ka ba? Gamakan mo, sir, oy. Gani ay nagkalain gali dragan eh. Sige na mahaw na to. Sige, sir. Imuha na lang to, sir. Tumalo ko te nalain ka te tungod lang atong shrimp. Lami mo, good, sir. Ah, sige te anin na lang te nagkalain dira mag-order na ako daghang sudan para dili ta magilog. Sure ka, sir? Oo, unsa gusto ni mga sudan? Shrimp, sir. Shrimp unsa pa? Aka na mga Shanghai, lumpia Shanghai. Lumpia, kanang... Bicol Express. Ay, kana, sir. Lamay kayo na, Sige, sir. mag-order ka na ha. Ah, pili po fried chicken, sir. Ah, sige. Basta dili na kamalain sa kuha ha. Dili, sir. O sige nya, tawagan ako para mahatod nila dayon. Sige, sige, Mo-deliver mo na sila. Sige, sir. Hello? Food package delivery. Pwede ka maka-order sa inyo ha? 7 trays, 6 trays. Bicol Express, Lumpia Shanghai. Basta ka ng pinakalamin ninyo. Basta apilig shrimp o fried chicken. Pinaka the best ninyo ha, ka ng bestseller ninyo. Okay, thank you. Now na. Pwede? Wow! Thank you. Mag-add lang ko og delivery fee nga more than enough. Salamat. Te! 10 minutes na, ana. Okay kayo, sir. Ay, sir, nana yung order. Diba? Nana tong order. Ay, nana, sir. Sulod. Te, dala sa kusina, te, dala, te. Dili. Eh. Oh, tanawa na po, Vic. May pagkaluto. Uy, dara! Te, Bicol Express. Bicol Express. Pute kamay. Te, ang giawayan na itong shrimp. Alam mo, kami nun. Hindi mo tang ibiyon. Kani mga pagkaon nga lami. Ano pa yung makakin, sir? Oh, watermelon? Te, kamay, kulaha, uy. Dire lami. Okay. Oh. Lumihan, sir. Diba? Ay, pila galing ni tanan? 3,300, sir. 3,300. Ah, sige, i-Gcash na ako, okay lang? Okay na, sir. Salamat! Sige, sir. Thank you. Lamin, no? Namigil siya, sir. Lamin, no? Kasi mahal na tate. Magawa ko plato. Magkabusog naman siya, sir. Kasi makabusog. Wala akong gana. Kay, Lahit man gunin hangag pagkaon. Kay mabusog ka, bisag imo lang lang taon. Mong ginaganahan mo kaon. kuya, saan to pa dili ka mukaon? Dili na, sir. Nang saan na kataghan ako di bang palit? Sus, unya na guna, sir. Dili ka na mapanos. Asa mo ka ni si Ate Iba, uy! Te! Maon na! Mag-chat-chat naman sa ko, eh. Pag gamay lang pagkaon, mag-ilog-ilog. Pero pag palitag daghan, moingon pagbusog. Makalibog.